Happy Thursday ug maayong adlaw sa tanan. Gikan diri sa Visayas PRSD Forecasting Section kini atong latest weather update December 1, 2022. Ang shoreline o kini ang panagtagpo ng bugnaw na hangin gikan sa amihan ug init na hangin gikan sa silangan or easterlies ang nakaapekto sa may eastern section sa Luzon. Samtang Intertropical Convergence Zone or ITCZ padayon nakaapekto sa may lalawigan sa Mindanao. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na medyo mapanganoron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga localized na mga thunderstorms. Padayon ta mag-monitor sa ata mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama na ang color-coded na heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.